saya. Hello, dako. Hala, dagan lagi ka Mr. and Mrs. la. Oo, ano na la. Tapos, nainan man daw na niya. Ganahan ko rin ang siya bulak na raghan niya na to. Sumitagaan ko na. Yehey! Thank you! So, nagulat kami sa kumagulambik. Mga agin eh. So, igora na nga ito mga ano rin. Mauli na po dahil yun. Sigurangan sinasayo ng tagin makaanto ko. Uli ang rice. Nagama po rin siguro niya ako. Oo, naman siya. Ha? Pajama party sa ko. Hala. Nag-short naman ako yung mga sa tugnaw do ka. Ilis na lang. Dali. Good. Yay! Uli sabi ko branch. Garol ka. Sana uli malansin ko. Sila daon na tayo. Salam. Wala pa rin patanong balik ko. Kabaan. Okay, salam.
mga kuan, ulat. Hello, doggy. Oh, yo, what's up? Hi! Welcome to my vlog. Walang may visa. Hello. Say hi, baby. Di taning panlong suba. Wala may mga spot. Oh, there's the tai. Pwede maglaro. Pwede tayo na rin. Padaot na kong puti ng sinilas. Puti naman kayo na eh. Napagid oh. Asa man ni David? Ako pa inyong ipauna. Sumbay na po ko sa dalan ako. Uy! Oh, napagid. Pagi matag kinakamang pagod. Ala. Birthday, Ted! Happy birthday! Oh, dako lagi. Basta wala na yung pandit niya. Kanunay. Kining tanan amhan mo akong gipangayo kaning sing kasing kayo pinaagi ni Kristo nga mong Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Wala man lagi masigahan lagi. Ande mo kanta yung kampik.
Gabi.